Rog palihog sir, updated daw mi sir kung kumusta na to nga tong investigasyon sa DECA kabantian nga insidente sir. Unsa pinaka-latest nato diha? Sa investigation sa unsa nga incident ato John. O katong sa DECA kabantian sir, katong helper. Unsay resulta sa autopsy sir? Unya nakita na ba nato tong lain pang suspek o naaman? Yes, Sige sir, go ahead sir. hindi na-istorya na ako ang station commander kagabi Mm-mm. kung mapay nila ang kaso karong adlaw John. Okay. Against sa katong 70 anyo sir. Katong wala bay lain sir nga person of interest? Yes, as of now ang suspect yun nato, ang katugayong iyang amo no. Katong amo. Ang amo niyang mao gid ang suspect nato. Ato nakita sa CCTV, mao gid ka suspect nato John. Okay. Sige sir. So diha ta of course ang autopsy sir, unsay resulta sa autopsiya? If you have update sir. As of now wala pa tay result sa autopsy no. Ang autopsy basig karon pang adlaw mo gawas no, pero ang atong mga pulis na ningkamot nga karong adlaw mapalgyo nila ang kaso no. Makita man nimo sa CCTV although naay possibility nga naay laing tao ani nga nagtabang sa iya sa pag-carry niya sa maong krimen. Pero as of now ang klaro gyud nga ato ang Pailan. suspect no. Katugayong iyang amo. Kani si Si kani si Ninita si Pada Pagatpatan. Oo. Kumusta ni si Nanay Ninita karon sir? Asa siya ron sir? Sa pagkakaroon ana siya sa custody sa ato ang Buhangin Police Station. Okay. Oh. Sige sir. Bragas incident sir na pinpoint naman nato asa tong usa ka jando o katong ombak nga sakyanan sir. Katong sa Bragas incident naka 6 SITG meeting na tanong. Ang ibuhat nato diyon sa pagkakaroon kay wala man gyud mga suspect o I mean wala man gyud mga witness nga mohatag gayud og informasyon regarding sa Ombak. location umbak. Ang gibuhat nato nag-coordinate kita sa LTO sa mga dealer sa mga umbak no. Okay. Nga motor katong especially katong model ani nga gigamit gyud sa krimen katong RA Badja Rixio model. So daghan kayo ni siyang model karon nga na-release na no na sa mga tagiya sa mga nakakuha ani no. So ang gibuhat nato yon ang tanan police station na katong na-recorded nga mga Purchase. badya nga nakapalit og badya i-trace up na to ni tanan no. Okay. Natay mga data ani na mga number of badya sa mga different police station. Gipa-plan katok na to ni no. Based sa to ang last nga SITG meeting. Ang mga police station nakatunga na sila og conduct og validation o pag-investigate niya no nakatunga na ang mga police station. At labi na gyud to mga police station nga daghan ang recorded nga badya nga mga motor no. Okay. So ipadayon na mo ni kaning mga cannot be located. Unsa una sir? Mga badya nga cannot be located or unreachable ang tagiya no. Inaro down na mo ni among tutukan masig na adiri. Okay. Adiri ani ang badya nga gipangita nato. Okay. One last minute sir. Any lead sir sa insidente sa pagbuto, sa pagpabuto sa sakyanan ni Attorney Magulta? Any lead sir? Yes, we have conducted our SITG meeting last Friday no and during the presentation of our kining ato ang mga members sa SITG like Davao City Forensic Unit, City Explosive K9 Unit, they are at that time they are on the process of reconstructing the explosive nga ginamit no. Okay. So today, this afternoon, we'll be having our second SITG meeting and hopefully ma-reconstruct nila and we'll be able to divulge or identify what kind of explosive ang gibuhat o gigamit sa pagpabuto dito sa sakyanan ni Attorney Alberto Magulta. Okay. Work related ni sir? Sir, work related ni? Come again? Oo, work related ba ning kang attorney sir?
Yes, may masulti yun na mga work related no unang-una makita naman sa sa CCTV footage na Okay. sa kadagang sakyanan dito ang iyar yung sakyanan ang gipili dito yung gibutang no kanya based sa amo ang initial conversation and investigation sa iyaha gidivulge niya nga doon na sa mga bugat nga mga kaso Uy. dito sa region nga gigunitan no related sa mga yuta Oh. and siya mismo nag-ingon gyud nga naagid siya yung mga feeling nga kaning mga tawhana mao gani hinung mao gani Posible. luyo sa pagpabuto sa iyang sa iyang sakyan